buntag kanatong tanan, mga igsuon ko diha ni Kristo. Ang mga sugo sa Dios mao ang dalan padulong sa kinabuhi. Alang niadtong gibati og sorpresa og naglibog sa kagawasan nga nahilambigit sa pagpahulay sa adlaw nga ipagpahulay. Gipasaligan ni Jesus nga miabot siya dili aron wadon ang adlaw nga ipagpahulay, kundili aron tumanon kini. Busa diha sa iyang pagsangyaw sa kabulahanan, iyang gipalawom kini sukwahi sa legal nga pagsabot niini. Nagpasabot kini nga pakusgan ang pagpuyo niining mga bili nga anaa sa mga sugo, ug dili kini pahinayon. Kay kadto lamang magpuyo sa mga bili sa sugo, mao ang makapanag-iya sa kahayag sa kinabuhi. Ang mumisa karong buntaga mao si Father Oliver Maningo, SDV, Superior Society of the Divine Vocation, Catalunan Grande, Davao City. Ang choir karong buntaga mao ang Voces Marianas, Pauline Media Choir, Davao City. Sa ulugon nato ang bangkete sa gugma. Manindog ang tanan og daygon og simbahon nato ang Ginoo pinaagi sa pag-awit sa pasiunang awit. Sa Ginoo ang gustong dalan kamaturan kinabuhing way ugnanan anak kamo atong simbahon kawitan ta ang Ginoo dayan siya sa pagdaig ug umata. Makarasi, ikaw ang kalipod, ikaw ang paglaong karon. Sa among kalipod, sa among pagkantos, tawagin kami o Jesus. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Malipayon kitang nagkatigom karon dinhi alang sa pagdaig, paghimaya ug pagpasalamat sa Ginoo sa iyang mga kaayo sa ato ang kinabuhi, sa paggubo sa iyang mga grasya, sa iyang mga giya, usab sa iyang paghatag sa iyang gugma ug pasaylo sa matag usa kanato nga tuang pagsaulog karon sa Santos Misa diha nakita sa ika-unom nga Domingo sa ordinaryong panahon. Minut kayo ato ang mga pagbasa karon, magpahinumdom kanato sa ato ang kaakuhan sa pagbuhat sa mga kasuguan sa Dios nga iyang gihatag kanato aron kita magiyahan nga kanunay magalakaw diha sa iyang dalan sa hustong pagpuyo sa kinabuhi isip iyang mga alagad ug mga sumusunod. Ubos aron kita takos og angayan alang sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinusol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyong mga igsuon na nakalapas ako og dako yamot sa una-una sa pulong o sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Ay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay hulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan
o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sa iyang mga tao, tingin sa iyo lang. Ginoong Diyos, langit mong hari, Diyos Amahan makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesu-Kristo, bukong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw na gawat kang sasala, sa kalibutan kaluoy kami. Ikaw na kalingkod sa tuon, sa Amahan dawatan ako, pagamuyo na ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alam dulo, Jesu-Kristo. Uban sa Espiritu Santo, ihan sa himaya sa Diyos Ama. Magampo kita. O Dios nga nagpasalig ka, pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong og matinuoron. Yatag kanamo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong sa ingon nga magpakatakos. Kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa basahon ni Sirach. Kung gusto ikaw, makahimo ikaw pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Makahukom ka kung magmatinumanon ka ba niya kaniya o dili. Ibutang niya ang kalayo ug ang tubig diha sa imong atubangan. Kabuta ug kuhaa ang bisan unsa nga higustuhan mo. Gipapilian kanimo ang kinabuhi ug ang kamatayon. Maimo kadtong bisan unsa ang imong pilion. Ang kaalam ug gahom sa Ginoo, dako ug nagtan-aw siya sa tanang butang. Nasayod siya
sa tanan nga buhaton sa isa ka tawo. Ug nagbantay siya kanila nga mahadlokon kaniya. Wala gayud siya magsugo kang bisan kinsa. Sa pagkadautan, ginagtugot siya kang bisan kinsa sa pagpakasala. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila kansang pagi walay ikasaway, nga nagalakat diha sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatiman sa iyang mga kasuguan, nga nangita niya sa tibuok nilang kasing-kasing. Nagsugo ka tumanon pag-ayo, ang imong mga sugo. Hinauton ta nga maligon ako diha sa mga dalan, sa pag-amping sa imong kasuguan. Kaluyan ang imong sulugon aron mabuhi ako, ug mag-amping sa imong mga pulong. Ablihi ang akong mga mata aron mapalandong ako sa mga katingalahan sa imong balaod. Tudloy ako, Ginoo, sa paagi sa imong mga kasuguan, aron ayon ko sila pagtuman. Tagay ako kay kinaatman, aron akong tumanon ang imong mga sugo, ug ampingan ko sa tibuok kong kasing-kasing. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Iadtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon, gigamit ko ang makinaadmanong mga pulong, apan dili kinaadman nga iyang niining kalibutana, ni sa mga nagmando niining kalibutana,
kansang gahom nagkahanaw na. Ang kinaadman nga akong gitudlo, mao ang tinagong kinaadman sa Dios, nga iyang gililong sa tawo, apan gipili niya alang sa atong himaya, bisan sa wala pa himua ang kalibutan. Ug walay pangulo niining kalibutana nga nasayod sa maong kinaadman, kay kung nasayran pa nila kini, dili unta nila ilansang sa krus ang Ginoo sa himaya. Hinuon, sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita ug madungog sa tawo, ang wala gayud palandunga sa tawo nga mahitabo, mao ang giandam sa Dios niadtong nahigugma kaniya. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago, pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang, bisan pa niadtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ninyo hunahunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulun-an sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan-i kini, samtang may langit pa ug yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayod sa iluan, hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingarian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingarian sa langit. Busa magingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingarian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sa malamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Parisiyo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto, ayaw pagpatay, ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghingalag kwanggol sa iyang isig katawo taralon ngadto sa labawong hukmanan ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran ug didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katawo. Biyay ang imong halad at tubangan sa halaran ug adtua dayon ang imong isig katawo ug ipakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan,
pakigusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kung kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis ug ibalog ka sa bilangguan. Ug timan-i, bilangguon ka didto hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, ayaw pa napaw. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babaye uban sa laway nga hunahuna nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa kung ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ibalibag. Kay mas maayo pa kanimo nga kawadan ang imong lawas ug usa ka bahin kaysa itambog ang tibok mong lawas ngadto sa impyerno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ibalibag. Mas maayo pa kanimo nga kawadan ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Giingon usab kaniadto, ang makigbulag sa iyang asawa kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Pankaron sultihan ko kamo nga ang mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, makasala kay siya man ang makaangin sa iyang asawa sa pagpanapaw kung ang asawa magminyo pag-usab, ug ang mga asawa kaniya makapanapaw usab. Nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto, ayaw pakyasa ang imong panaad, kundili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayod panumpa kung ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mao ang trono sa Dios. Ni sa yuta, kay ang yuta mao ang iyang tumbanan. Ni sa Jerusalem, kay kini mao ang syudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang oo o dili, kay kun may mukapin pa niini, kana gikan na sayawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Adunay usa ka batanong lalaki nga miduol kanako, no? Og nangutana, Father, unsa may akong buhaton aron mahimong maayo ang dagan sa akong kinabuhi og mahimo usab ako nga buotan na dili na sama kaniadto nga badlungon, kahig-ulo, tapulan og uban pa. Tagang kay siya gipang-share kanako, no? Unsa may akong buhaton, Father? Una sa tanan, dito sa inyong balay, kung suguon ka sa imuhang mama, tuo, no? Pasugo na. Nga siya sa kadagadaghan nga itambag, katong anong dito man dapita, no? Sa pinasulod sa punahuna, no? Magsugod ang ato ang pag-usab sa kinabuhi, nga magsugod ang ato ang pagkabutan diha sa panimalay, no? Sa pagtuman sa bisan pinakasimple nga mga sugo sa nanay, no? Paghugas plato, panilhig, paglimpyo sa imuhang kwarto, no? Pagtuon diha, no? Pinakasimple nga mga buhat diha magasugod ang pagbag-o sa tao, no? So uban pa ni ana, so mao toy pinaka una nako nga gi-share kaniya, no? Unsa ba kun hunaan aron mamahimo siyang butan, tumana ang sugo sa imong mama una, no? Una ka mutuman sa uban nga mga kasuguan o sa uban pang mga pagpanudlo kanimo. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Naigsoon ko na ni Kristo ining ikaunom nga Domingo sa
ordinaryong panahon, no, nakasugata niining pagpanudlo ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an, sa iyang pagpadayon sa iyang sermon, no, sa iyang wali ngadto sa iyang mga tinun-an, no. Mahitungod niining mga sugo sa Dios, mahitungod sa mga balaod sa Dios nga hangtod karon valid pa, no? Hangtod karon, no, gikinahanglan pa sa mga tao, mga magtotoo aron gayud tumanon. No? Importante kining mga balaod, labi na ang balaod sa Dios, kay mao ni siya ang nagagiya, nagahatag og giya sa tao aron kanunay nga magalakaw diha sa katarong, magalakaw diha sa dalan sa Dios. No? Ang importante nini mao ang pagtuman gayud, no? Sa kapungutana, no? Nagatuman ba kita sa kasuguan sa Dios? No? Father, na ang kasuguan pero naglubog na ko sa balay. Ako na lang nagasugo. No? Ako'y commander karon. Ako'y hawd. No? Tuman sila tanan. Bisan lang gani kasikas lang gamay, mutuman hadlok, no? Kay bisig matuluyan ko. Hindi bitaw. No? Nagatuman ba ta sa sugo sa Dios? No? Diri man gyud ang basihan sa maayong nga kinabuhi. Kinabuhi nga nagusubay sa dalan sa Dios kung atong mapuy-an, kung atong masunod. No? Dili lang sa external, no, nga paagi. No? Ngani ang tendency sa tao, no, nga gasunod ta for the sake, no, tungod kay kana nga balaod, musubay ta sa mga protocols, musunod ta. Pero sa ilawom sa kasing-kasing, no, dili gusto. No, may mga balaod, bisag balaod sa opisina, balaod sa eskwelahan, balaod sa balay, balaod sa simbahan, daghan kay nagkadayang mga balaod bisan sa karsada, adunay balaod. No? Bisig asa adunay balaod. No? Nagasunod ang tao, tungod kay mahadlok, no? Kay basig mapriso. Pero sa balaod sa Dios, lahi. Tungod kay nagasunod ta, nagatuman ta, tungod kay mao ni ang kasuguan sa Dios kanato, ang makaayo kanato, makadala kanato didto sa iyang gingarian, no? Wa ta mahadlok tungod kay silutan ta, no? Mituman ta tungod kay aduna tay pagsabot o butang unsay unod, no? Kinauyokan ni anang mga balaod, dili ang letter of the law, but the spirit of the law, no? Ang espiritu gayud sa balaod, no, maoy kinahanglan nga sundon, no? Mga igsoon ko na ni Kristo, ang mga Hudiyo kaniadto strikto kaayo sa pagpa-implementar o pagpatuman sa mga balaod sa Dios. Hangtod karon kini mga tawhan mo ni siya mga scholars of the law ug magtutudlo sa balaod, no? Mga ekspertos sa balaod ni Moises, no? Mo ni siya pakita sa ilahang tinuod nga identity, no? Kung nagatamod ka sa balaod ni Moises, nagpasabot nga, no, miyembro ka sa ilahang pamilya. Miyembro ka sa ilahang pagtuo ug relihiyon, no? Kung nagatamod ka nini mga balaura, unya kini mga magtutudlo sa balaod, mga Parisiyo, sila gayon nagapatuman niini, no? Ginasaway pud ni sila ni Jesus. Okay, sila gayon eksperto kayo, memorize, tanan sila nagatudlo, pero, no, sa ilang kinabuhi dili makita, no, kung unsay gayud ang intensyon o tumong o unod sa mga balaod. Tuman sa balaod, implementar sa balaod,
pero sila mismo wala nagatuman niini. Kita nato no nga kining mga balaura na mo'y nakapahimong pabigat sa kinabuhi sa katawhan. Tod kay napulo raman tani ka mga sugo, no? Paglabay sa mga katuigan, mga panahon, mga dekada, naabot naman ni og 613. No? So, napulo lang unta murag di kayo bugat, no? Apan nahimo ni siya daghan tungod sa maayong pagpasabot, no? Kung sa ato pa marag adunay mga komentaryo ba aron nagigila masabtan unya adunay antod sa pinakagagmay nga mga balaod ila gayong giisgutan didto unang kining 613 ka mga sugo mga balaod gibahin sa duha. Adunay positive loss ug adunay negative loss, no? Kini mga positive adunay 365 ka buok positive loss, no? Ano na ingon nga buhatan na, no? Positibo nga paagi. Aduna sa ikaduha negative loss, no? Aduna 248, no? Sigun usab sa ihap sa mga bukog o pertating bahin sa lawas sa tao, no? 248 daw, no? Karon pa ko nakadiscover niini, no? Ani di ay. Unya nahimong 613 unya kanunay nagaingon ni siya 248 ayaw kini buhata ayaw ka nagbuhata paglikay ayaw buhata, no? Puro kana mga negatibo nga aspeto pero mao ni siya magagiya kadtong pero tungod sa kadaghan, no? Tungod sa kadaghan ang mga tao, no? For the sake nga kabalo sila sa mga balaod pero sa pagpuyo niini pati na yung disura ultimo sa pagklase sa pagkaon una mo kaon ay balaod. Nga mo ni, hugas sa kamot, manghugas gyud, bahalag way tubig, mangita ka dito. Ito sa pikas bugtod. Kaya di ka pwede mo kaon. Ha? Kita maisong ko na ni Kristo. Tungod sa pag-abot ni Jesus, tungod sa iyahang mga bagong paagi o mga pagtulunan, no? Ginasaway ni siya sa iyahang mga kontra, no? Iyahang kontrabida sa iyahang kinabuhi. No, kini mga magtutudlo sa balaod o mga Parisiyo at kay lagi si Jesus mura na may rebelde sa ilahang kinabuhi, no? Ang style niya murag kind of revolutionary, no? Ang iyahang pag-abot iyahang ginadasig ginatudluan ang mga tao nga mutuo kaniya unya musupak na dili na mutuo sa mga kadaguan sa mga Hudiyo unang daghan nasuko kaniya, no? Mao yang gipasabot sa iya mga tinun-an, no? Nga siya wala gayud nagasupak o nagasalikway sa mga balaod kundi iya kining gituman o gihatagan og bagong kahulugan. Nga naman, no? Unsa man day mga pagpanudlo sa mga kadaguan sa mga Hudiyo kaniadto matungod sa mga balaod buhata lang ni ninyo, no? Buhata lang halag sakit sa buot pero diha kang Hesus, no? Di na ang paghigugma sa pagtuman niini og pagbutang og kasing-kasing gayud alang sa pagtuman niini ang bagong kahulugan negatuyog ra gyud dinhi unsa man gugma ang Ginoo sa imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing sa tibuok mong kalag sa tibok mong hunahuna o higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Dili na gyud nagatuyok ang balaod. Unya, no, kung pangutanon ni Jesus ang iyang mga kontrabida sa iyang kinabuhi kanunay naga-criticize niya. Aduna ba kamo niini? Nagahigugma na ba kamo sa inyong sigaingon? No? Or nahigugma lang mo sa inyong kaugalingon? Amo ni ang dakong pangutana, no? Gigamit ang balaod aron sa pag-abuso sa uban. Gigamit ang balaod aron makasapi or makabenepisyo gikan sa uban. Mao ni ang tendency, no? Gamiton ang balaod aron sa kaugalingon nga kaayuhan. No, mao ni siya ang danger ba sa tao. Bisan pa sa mga relihiyoso, bisan pa sa mga sa mga leaders simbahan.
No, kung anaagi diha ang hunahuna nga ang paggamit sa katungdanan, paggamit sa authority, power, no, paggamit sa mga balaod aron makaginansya, aron makasapi, no? O pag-abuso sa uban, no? Kita nato daghan yung mga pandung nato no, sa mga tao nga naa sa katungdanan, mga pag-abuso, ang paggamit sa ilahang mga gahom. No? Bisan pa sila nga wali magasunod sa balaod, bisan sa balaod sa dalan, haod gina sila, dili motuman. Pero kita nga mga ordinaryo mga citizen, tuog yun kahit kung dili, priso or kabayan. No? Muna may isong ko ni Kristo usa ka hagit kanato karon nining ato ang mga pagbasa ilabi nato ang ebanghelyo kung saan nato paghatag og bag-ong kahulugan ang mga sugo sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. No? Nga unta mahimo kini mahatagan og katumanan sama sa pag-abot ni Hesus. Wala lamang gisunod o gipasipad-an kundi tumanon gayud sa kinasingkasing. Kamo ni ang magdala maghatod kanato gayud sa kinabuhing walay katapusan ang pagsakripisyo, pagdisiplina sa kaugalingon, no? Atong batunan kini mga napulo kasugo. Dili pipila nga gi-mention ni Jesus ang pagpatay. Ya kini daw pagpatay dili lang ni siya sa physical nga aspeto nga patyon nimo ang tao nakasala ka diha. Dili diha lang sa imong kasuko daw nagasugod na ang intensyon sa kagustuhan sa pagpatay sa tao. No, diha daw sa kasuko daw bantay ta. No, bisig maka dunggab tag tao pinagi sa tuang dila nga hait kayo. No, makasamad og kasing-kasing bisa pa makatusok sa kasing-kasing bisa pag walay samad, way dugo, pero way kaayuhan, way tambal. No, munay delikado diha. No, lisod kayo ayuhon kay wa gid ta bisig asang ospital ka ana. No? Unya, unsa pa may gingon ni Jesus dire, no? Kung sa ato ng pananaw, no? Ilabi na sa kinabuhi diha sa pagka-pure, no? Sa to pagka diha sa kinabuhi sa kaminyoon, no? Bisan sa mga religious diha daw, no? Bisan lang daw sa hunahuna og sa pagtan-aw og sa pulong ng tao makapanapaw, no? Ilabi na sa hunahuna mata ug nadungog diha gyud sa mga senses ang tao makapanapaw, no? Himutang dili faithful sa ato ang partner tungod sa ato ang mga senses kung dili nato ni siya disiplinahon ingon si Jesus. Kung imong tuo nga mata mo'y makapa dala kanimo sa impyerno, no? Lugita na, no? Mga buta kita tanan ni hastang pare, no? May pay kamo nga naa sa sulod sa inyong balay, no? Makalikay mo, tuwito mo sa gawas bisag sa simbahan, makasala gid mo, no? Tungod kay nay mga tawo nga wala gid nagasunod unsay tama mga buhaton o suoton sa sulod sa simbahan aron lang gyud makalikay, makadili makapadisturbo sa kinabuhi sa uban, no? Lugita daw pasabot nga disiplinahon ba, ayaw lang gyud siya patuyangi. No naman sayod nga labi na sa cellphone, no? Diha kasagaran gayud, no? Bisa tuli kayan ibalik, no? Sabi daw ng mga seminarista, no, mag-open sa computer, no, na may connected na sa wifi. Agi di ko sa likod, niya kay siyempre aportahan kay sa amin yun na, ito yung na mo ibutang sa amin, kaya aron hindi mo agi ang formator, bisa pag dili mo sulod, naa dito. Kitaan, no? May mga nindot nga mga picture dito. Taraw nga na ang formator, scroll na yun, upan na yun, no? So, nga nini ang tao, no? Dali ra gayud madani. Muna kinahanglan jud disiplinahon ato ang kinabuhi. Mga isong ko na ni Kristo usa ka pagpahinumdom kanato atong kinabuhi mapatunhay, no? Ilabi na pinaagi nining ato ang mensahe karon sa ato ang Ginoo alang kanato karong Domingguha aron lang gayud kita, no, mapasidan-an ug mapahinumduman nga kita gayud kinahanglan adunay kaakuhan nga mahimong instrumento sa Ginoo alang sa uban. Pinaagi kanato unta ang uban usab makalikay ug mahadlok na mubuhat ug unsay dautan. Mugtuman na
sa mga buhat, sa mga sugo sa Ginoo aron lang gayud no makasinati sa maayong kinabuhi o paghigugma sa Ginoo, kaluoy sa Ginoo pinaagi kanatong tanan. So hinatong matampo kita nga kita tagaano grasya sa Ginoo aron kita gayud makatamod, makatuman sa iyahang mga kasuguan aron kita mahilayo sa kalautan. Hinaot kaunta. Nagatuo kami daw sa tanan sa yuta ug sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo si Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo alang sa atong kaluwasan. Ikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay og gilubong. Sa katulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingarian walay katapusan. Nagatuo kami sa ang Ginoo ang mahangatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya o gihimaya o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabuhian alang sa kapasaluan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay sa kinabuhi sa maabot nga kalubutan. Karong adlaw ang pulong sa Dios naghatag kanato sa kahayag mahitungod sa mga bili nga anaa sulod sa mga sugo ug sa iyang mahugtanong buluhaton nga pagabuhaton natong tanan. Magampo kita sa panabang sa Ginoo nga mapuy-an nato ang mga sugo sa mapausanong paghangyo moingon kita. Ginoo, himuha kaming matinud-anon sa imong mga sugo. Ginoo, himuha kaming matinud-anon sa imong mga sugo. Alang sa Katolikong simbahan, inahan ug magtutudlo sa tanang katawhan. Hinaot nga dili siya kapuyon sa pagpahinumdom sa tibuok katawhan, sa kinahanglanon nga ipakabilihon ug puy-an ang mga bili nga nakapundar sa mga sugo. Mag-ampo kita. Alang sa Santo Papa, mga obispo, mga pari, hinaot nga ilang itudlo sa matinaw nga paagi ug pagapuy-an sa ilang kinabuhi ang mga bili nga ilang gisangyaw. Mag-ampo kita. Ginoo, himuha kaming matinud-anon sa imong mga sugo. Alang sa mga panggamhanan, kinsa responsable sa pagpalapnag sa kumon nga kaayuhan sa katawhan, hinaot nga kanunay silang magpasunod sa balaod nga nagduso sa mga bili nga naa sa balaod sa Dios. Mag-ampo kita. Ginoo, himuha kaming matinud-anon sa imong mga sugo. Alang sa mga katikista, mga magtutudlo, mga mamumuo sa media, kansang mga buhat, mao ang pagtudlo sa katawhan, sa mga bili nga moral, diin nakapundar sa mga sugo sa Dios, nga sila magmakanunayon sa ilang gipanudlo, aron mahatagan sa formasyon ang mga bag-ong henerasyon nga naminaw kanila. Mag-ampo kita. Ginoo, himuha kaming matinud-anon sa imong mga sugo. Alang sa atong mga batanon, ilabi na ang ilang mga leaders, hinaot nga makaamgo sila og makumbinser
nga ang labing maayong kalibutan nga ilang gipangandoy, matuman lamang pinaagi sa pagsunod sa mga mithi nga nalatid sa balaod sa Dios. Magampo kita. Ginoo, himuha kami matud-anon sa imong mga sugo. Alang sa atong katilingban ug mga pamilya nga ang moral nga pagtulunan sa wali sa bukid maoy makanunayong basihan o kahayag sa pag-atubang sa mga hagit sa matag adlaw nga kinabuhi. Magampo kita. Ginoo, himuha kami matud-anon sa imong mga sugo. Alang sa atong mga igsoong nangamatay nga mahiuban na sa banay sa Dios didto sa langit. Ilabi na ang mga biktima sa gubat sa Ukraine ug linog sa Syria ug sa uban pang mga nasod. Mga sakop sa cooperators, benefactors ug sponsors sa Paulines Media Mission. Magampo kita. Ginoo, himuha kami matud-anon sa imong mga sugo. Dios among Amahan, nagpasalamat kami sa imong paghatag kanamo kang Hesus nga among magtutudlo sa moral ug hingpit nga ehemplo nga sulundon. Ipadala kanamo ang imong espiritu, ang kusog nga magdasig kanamo sa pagbuhat sa mga kamatuoran nga iyang gitudlo. Kinamong gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo bilang sa iyang mga kamo. Alam sa pagdayeg pagmaya sa iyang ngalan. Alam sa pagkasalanan sa tuo ng santos na simbahan. O Ginoo, maglimpyo ug magbago unta kanamo kining gasa ug himuha kini nga hinungdan sa ganti nga walay katapusan. Alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nang ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan. Sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol. Apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kalibutan na nagtubos sa namo, pinaabig sa imong cross, o pagkabanhaw luwas sa amin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Na sa mga lang, pagdaygon ng imong alam, umabot ka na mo ang imong kinabihan, matuman ang imong pagbuot di sa iyong mayroon sa langit. Ang namo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayo kami sa among mga sala. Ingon kay napasayo kami sa mga nakasala kanamo. Dili kami tugyan sa panundahan. Tinunua sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy mahali kay kami kanunay sa sala
o mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo, among manunubos. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tang timaan sa atong panaginig sa unay, kalinaw sa tanan. Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Sa imong
Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langitnon, nangamuyo kami nga higugmaon namo kanunay ang kalanon nga sa tinuoray, maoy naghatag kanamo kinabuhi. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Ginoo ug Amahan, Dios nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan. Pinagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy hikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila gikan sa sakit ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdayeg sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gikahalad na ang santos nga misa, lakaw na kamo og dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong hitudlo sa uwan, ang tanan taang nakatunan, bahin sa atong Ginoo, o sa atong simbahan. Duna kita'y katungdanan sa pagtudlo sa uwan, aron malamdagan ang tanan sunan, kayang nakatudlo sa uwan, umaya sa masabitun, dito sa langit, uban sa Amahan. Kayang nakatudlo sa uwan, umaya sa masabitun, dito sa langit, uban sa Amahan. 10 Secrets to a Balanced, Successful, and Happy Life. The book outlines various possibilities as regards seeking and finding fulfillment in life. Each of the 10 secrets, incidentally, pertains to 10 different aspects of life that call for close scrutiny, whereby alone can one find what one searches for. 10 Secrets to a Balanced, Successful, and Happy Life is available at the Pollens Media Center, Bolton Street, Davao City, Philippines at $3.20 per copy. Gospel Power 2026. St. Paul declares that the gospel is God's power for the salvation of everyone who believes. In Romans 1:16. Whenever the announcement of the gospel encounters receptive hearts, God, acting through the Holy Spirit, unleashes the saving power of Christ's death and resurrection, and brings about the transformation of the face of the earth. Gospel Power 2026 is your daily companion in growing your relationship with Jesus. He is our hope, strength, and consolation as we face the ups and downs of our daily life. Avail now. Gospel Power 2026 is available in our Pollens Media Center, Daughters of St. Paul, Bolton Street, Davao City.